simbahan sa St. Francis of Assisi sa barangay Maa, Davao City gilockdown. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Tek kinitungod nagpositibo sa COVID-19 ang tulo ka pari sa maong simbahan. Nakapaskil na sa tanang entrada sa St. Francis of Assisi Parish sa barangay Maa, Davao City ang notice nga gipailawom sa lockdown ng simbahan sukad January 2, lakip sa gisuspinde ang liturgical celebration. Kinirihang nagpositibo ang tulo ka pari sa COVID-19, human ma-expose atol sa mga aktibidad ni atong holiday season. Wala pa'y abiso kung hangtod kanusa ang lockdown. Nataptan sab ang usa ka seminaryan, tulo ka madre ug pito ka church staff. Hinuon nadala na sa ospital ang mga pasyente ug stable ang kahimtang. Ang St. Francis of Assisi Parish ang unang simbahan sa Archdiocese of Davao nga gilockdown tungod sa maong virus. We were trying to contact trace those individuals who attended the mass from the time they were diagnosed as COVID positive, December 22 I think to New Year, January 1. Sumala ni Barangay Kapitan Pasito Cañete nga miabot na sa 74 ang COVID cases sa barangay sukad ni atong December 24. Lakip na dinhi ang 14 cases sa nasangpit nga simbahan. 150 ang close contact. 74 gikan sa pizza 24 hangtod karong adlaw pizza 7. Pero ang 70% ani naswab na so wala na delikado. Tek sumala sa Davao City COVID-19 Task Force nga natala ang maong mga kaso ni atong December 22 hangtod January 1. Busag giawhag tung mga nanimba sa maong mga adlaw sa St. Francis of Assisi Parish nga magpa-swab test. Tek. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.